Ito. Tinggal on. Kutsara-kutsara. Chili ako ka. Anak ra na oh. Kanira mo kutsara, may mong kutsilyo. Kaya kanang Tapos magkakaroon sa New Year, Joe. Saglata na, man New Year pa ni. Man New Year pa din na, lata na. Ha! Ako nga, di mo kaayo ka. Hindi na kamot New Year, kasi nalata na, hala, pagutong dyan New Year. Milo kayo basta punta sa akong mga sa akong ipon. Lain kay paminaw na ako. Manglimbaw, tani akong balhibo. Ano ko masakit? Pabuton pa rin mo na New Year, ngawa na, malata naman eh. O display pa rin mo nito, tapad lang ka tablita. May ba unta? Okay, mag-display. Di ba kumuta ka dito? Kita pa ko ano yung poste mo. Aron, minuhalay din mo. Sunod to, hindi na mo magtingganay. Namuhal mo. Namuhal. Ako rin mamaligya. Diri, apil-apil sa law mo ka. Hindi. Sunod to, mabinong bungol dahil mo. Di bang bungol? Agis baligya. Kay palihi lagi daw. Okay, kada-kada mo. Balik-balik ya, kakadili na palihi. Na. Oy! Palihi ka ni tapo ko na sa balay. Palihi ra kaya po na. Nagpalihi mo baligya. Basta mamuhal lang gani mo. Kita na gin mo kaaway, ana. Pero sayon ra po kaayo. Kung makakita kag away, ayaw pa ate. Kabalo ka ba kung saon? Tudloan ti karon, ano tong kaon? Kay kaon dia kay tudloan ti kag saon. Marites lang kakadyot ba? Ar ka? Ikaw kita kag away gyud. Tong tudloan ti kag saon marites. Dali ta. Oh, sige, taw. Makita sa mong kaubat ng kontraan na raw. Ito. Shout out. Sama-sama tayo.